Yo, what's up guys? May buntag. So nagkuan ni guys. Nagkuan mi pong pare hinay. Hinay ba? Nagkuan mi naglungag mi og daghan kaadyo oh. Ang kaadyo, natakdan sa kabola ni oh. Nagdaghan mi og lungag. Ato lang kusgon kayo ang atong tingog para ang sounds nila malupigan ato ang tingog kay ang copyright ron sa YouTube. So duha ka kuan napay kuan nga napay wa malungag. So naglungag na imig daghan kay mga adto mi og kuan mga floating cottage kuno dito sa kuan aso to repita mangga ay mag kuan meron ang mag inulingaw kuno ginagmay bagawas gagool. So okay guys, nakaluto na mi guys oh. Mao ni among luto guys oh. Duha ka rice cooker na dako. Ya napay soda kana. So mga kuan day kuno kami ron ka tao, mga dul-dul 50, mga 40. Sa tong ito magkuan mi. Basta ambot lang upok adto dito. Mo ni first time na ko nga experience ron mo adto og kuan floating cottage. Kanang magpadlupad sa tungas dagat ba. Luto na ay. Luto na oh. Nanay nangita sa kuan guys sa among gilunga kung naluto na ba oh. Pagod na. Ana nangadukot na mga uban. Nabatok nga gani. Limaho ng anuos. Luto na ma'am. Naulan mo eh. Ay, nabatok na ba? Luto na luto. Kaging na, pagod. Sige, mo na. Kanon. Manawag ang manager, naluto ba namong kanon? Nangadukot na mga gani ning uban. Ni bato na mga gani. So nanay mo kuha na mo guys. Oy! Na, may immediate pamilya dan eh. Bawal kay immediate pamilya ray mo sakay na. Ha? Mata naman tanan. Ikarga sa to, karga na to ang. Ano siya? Idala ka rin siya. Gida ka nang ba? Ang gato ta. Mga bibit ni Barra. Ay. Pastek. Ano putos? Ora na. Ay, na. Ay, bubble na putos. Hakkan dito. Ya Allah, kelimut tidak. Pinagda. Kita. Nabi to si Kol. Apilog dapat. Ha? Pinagda nabi to si Kol. Kita lakukan. Ang kana lang kuan. Pinapon. Abang tabon boy. Tabon di. Ay tabon sa ikliyo kay. Tutabos kaliron jimboy. Aduh, Pak. Tahan ya, Bung tuh. Itu tuh belum pasang bana. Dah baru. Yit pamili. Pisi kainit. Nibal. Atong bunanan ka. Memang ini digarap kan semua. Jangan bupas mo. Sa, mo pas mo dito. Kuwan pa kanang nangilay. Gandung daw. Ano bay? Tanang mga girls. Kumana mo kuan. Make up na mo. Ganda guys. Ang katong kadupunon ha magtao na kuan. Ay, tayo na. Ito, nagbuwan na.
Dagwat Bert yung sukbat. Yung magbagos. Asa? Madako ko sa kapurol. Apa ya, kasir? Tak. Sini. Next batch niya iras kayo dyan. May na? May gato. Ram ram pa pam ram pa pam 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 ram pa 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 pam pam ra pa pam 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 ra pa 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 pam pam. School Lord Ben, ano na yun? Jacket ano yan? Japors. Diba? Imong kuan. Tako. Dagat yung bubot. Pabag? Jacket ka. Sige sila kayo. Lumboy. Alumboy. Sige na, di may maarang di oy. Hebert, na Hebert. Bebe, bebe. Ada. Nasig bala. Tara nga na ta. Mga guys, puyugi mi sa mo ang adventure. Adi ay. Nara di service di ay. Isa. Isa ni multicab. Ay, muha ni ma'am. Sa video kit. Muha din ni ma'am video. Kuan ma'am. Lingkod mo diri oy. Sa lakyan. Adri lang koy. Manong pa ako. Wala magpa-sounds na ta connect ka mo. Ayo, kay malubat lang hinuna, di nakaabot lagat. Samtang nagbiyahe guys, nag-sound sila. So, voice over lang ta kay makapirata sa YouTube. Kuhaan na tong tingog guys, saba kayo. Lisod nang makapirata sa YouTube. Tube. Talan man buta rio. Abot na mi diri guys ro. Para ilang cottage. Ay, guyuron man nagpambot. Tanak mo. Gamit. Ah, kani? May CR? May lang kuhan rin, no? Basig di na largo dagat yung CR. Swimming pool rin, oh. Oh, swimming pool. Samig ko ba guys ha? Kaya mong dalon ito sa kuhan. Loud. Sige, slow to ko na lang kay. Darang balina, oh. Sus. Dara, oh. Darang balina, oh. Isa ko na dire. May inom ka Pepsi, balitan ka. Nag-andam ng kuano. Andam na ang Ningo mo na abot na mo. floating. Tambay na dito. Kami masigil kinunhan. Ito. Birahon is duha ka pambot, may di mat bada. Ano ilang kuan? Be, suruyon be. Suruyon kani bilang payag gres tungas dagat be. Against the light. Ha? Ito na, swaki. Atadyo mo na. Ano masok pa ako, nirindi. Bal! Bal! Kurmi. Idol gud ni. Nanakay na mi sa kuan. Kaning payag-payag. Payag-payag mo sa mga agod. Abot kayo sila. Oh. Aras ko diri kay numboy ko. So nagsugod na oh. Halin. Tesog ba? Kuhan, isda o. Di mag... Kuhan po kuhan, lumpia. Si Astan. Ang squad. Ano? Ano, sigar mo na eh.
Tiga na. Wala mang tel na. Dadlaw ko kilaw. Pati cord. Kamu jajan. Kailangan talaga yung guys. Tingin lang utang or attendance lang? Oo. Jiridan isa na. Attendance pero may presyo. Ano yan? Yawa na. Huwag talaga si itong pagkakaman. Oh, Isa pa ne. Ate, ako na, sunod, sa pana. Sa inyo na, Wala si Sir Gako. sa inyo ba kailangan na? Sana ata diri. Kay base nga inya inikuli nato kuwang ta. Oh, anak gyud anak. Si Sir Jexter na anak. Ay, bisa niya na. Tagak niya. Si Ate. Sige na tagak. Si Kisa ni Egor. Nani si Egor? Ma'am She? Egor? O Chris G ba? Lagi daw pagkahasi. Si Ayento. Wala nila bo. Ayento. Na si Ayento? Panel ba? Doha ka kaha para yan. Ay wala din nila bo. Sir Jim Boy. Carlo, Sir Jim nagdag Boy, no? nagdag ka. Ang tujom. Ay, Mambi, kailangan ako ng pambayad dito. Isuwi ko kuan ba? Mambi, Gusto sa kumaba. Dibutong ba na gata eh? kailangan ako ng pambayad. 500. 500. Jam na. Tujom. Ang tuyom. Di ihubo na diha kay ilaham ng maldi. Asa ibo na sir? Dito Apil rin ba? dito ba ibubo daan dito. Dito dos na nagkuano. Ibubo lang dito. Diri yo. Are? Wala tuyom yun. Wow! Wow, kalami! Kuoy. Tujom, tujom. Yan, favorite ni engineer. Sige, paubayan mo sa kanya. Ito tilapia! Naa pa tayo sa ingana ni. Mojito. Mojito. Okay, buhol mo kay mojito. Sa Cebu na mojito, diris buhol mojito. Ni sila din naghubit sa kuan, tuyom. Wala mo, din ipagka, Kanya ko dito. Kaon taon niya anak. Lami engineer? Ay nagluto dre na kuan. Wala man ni musiga lagi. Matagak pa lang na. Marahang ng dagat. Hindi gidara. Lah. Manaw naman ni sila. Oh. Sabi. Ay, kani usah dagang kurang kuan rin lutaw. Bawa na sa salvabida. Paakar dito. Ang tulo diri maniho pog kuno kinilaw. Kuda magamag daw gani. Kita kan ni? Yang ni, asal yang mahal sekolah ni. Berato ni ber? Tamban. Berato ni. Lemat. Berato ni sa tamban. Sino pangita gani? Wap may mana pada sibol ni? Mana sibol ni? Murag na mo siguro niya to. Depende man laut good. Buat pita. Lami ni no. Kami sam eh. Bed. Bumor pa ko ni, man nindot man.
Lamit pa ni sa kuan tamban kay tamban. Na lata mo tamban. Malata maluto sa kuan, maluto sa suka. Kami. Kuya po nilang kuan na CR. Lo, na CR. Na CR guys. Ang ilang floating cottage, CR. So naa nami tanan mari guys no. So kuan ako no, biyahe na ko ni amo ang floating cottage. Alright guys, suko na og tagay-tagay ang mga tao ni. Okay guys, mura ko biyahe na gyud. Alright, bibira na tas pambot. Bibira na tas pambot guys. Sugan po lang pambot no? Taghan na ni tao rin. Nagkalisod pa doy. Nagkalisod og bira. Oh? Nagkalisod og bira ba, no? Ugat yung mga itlog lagi. Grabe ni laki mi nagdaghanan eh. Ato lang ba, iyo lang sa itlog. Lah, maaram day. Itlog pa. Ah! Parang guys, may experience na ako ang kuan kaning floating cottage. Oh, shout out ko na, magpa-shout out rin. Nga shout out atong mga amigo rin. Shout out si Team Sabers Ball. Alright. Shout out ko sa mga kusinero rin. Pero nahihirapan sa kalisod sa kainit. Welcome on board. Oh, biyahe na ta padong Cebu guys. Oh, Cebu dili Cebu. On board. Mura mag-light shipping. On board na. Sa ilang pambutoy, kautot-utot pagbiragon. Usa mo na Sarge? Buga na Sarge oy. Yee! Yan din ni Caligre di ay. First time ini guys. So thank you for watching guys. Don't forget to subscribe sa ato ang mga vlog-vlog dire.